Maayong hapon, so karon day mo tugbong ko kay igo-igo pod manggawas ang mga bata, musakay na lang din po ko unya pag papangas nila kay nagipadala si ati As, no, pangalawan sa mga bata. So ako ang kuhaon, so daghang salamat Ati As sa imong mga blessings, no, na imong gi-share namo unya kani na nagatang-atang kay mo uban. Uban ko, di ko ra kabalukon sa imong gilok kanang may mga tagkos. Ay, imbilog nga na itagkos. Nagtaw. Kulit ko ya. O, palitan ra ka, di, pero dili ka mag-uban kay na sila Kuya Bunsoy. Ha? Bala adiya. Naara ba ihatag ni Ati As ni mo, bi? Ha? Dani ra ka. Bala adiya. Buro mo siya. Abot na lang jud mi Dani. So baklay-baklay na mo didto. Kay mang nakayan lagi mi kay magtugbong mi. Unya naguban-uban ning malditaw. Uban man gid siya, giuban ko na lang. Wat-wat mi Dani sa sakyanan, wala gi sakyanan diri nga. Kuan kana ang hapon na rabi. Pero chata na nako si Luyloy magpahuwat mi didto sa Balingwan. Kay magmotor man mi, inigpangas namo. So daghan kayong salamat. Ati As sa balon namo. Ugoy. Hayang ka di ba kay na di ka gid na ambot dito na to. Na pangpang damo. Wawan ka magid ikaw kay dili ka gubanon. Ang ipapalit niya envelope ra. Niya gubana envelope nga na ay si kuan? Bugos. Nay bugos? Sure ba? Nang kanang nay itom color mabaa kan. Pink na. Unsay color kulang? Pink gali. Pink nga. Na sana. Pasabot na. Envelope. Oh, envelope. Yan ni tata sila na lang unya mamalit. A few moments later. Nakuha na nako ang kwarta, naka-cash out na nako. So daghan king salamat no sa tanan nimo ang gi-share na mo nga blessings. Unya ang mga bata unya na ni nako ipanghatag kang Luyloy ug kang Bunsoy dito na sa balay. Unya gani akong mga bata nga gagmay. Ako ra ning palitan sila sa ilahang kinahanglanon para balon-balon. So daghan king salamat Ati As sa imo ang mga blessings na among ana imong gi-share namo. Naa si Luyloy di ay. So guys, daghang salamat Ati As sa blessing na among nadawat. Yeah. Uban si Bunsoy asan ba to si Bunsoy? O paano mo hapon na? Hi guys, nakabot na may Balingwan. Uban-uban din ang si Bunsoy na ana. Salamat Ati As sa balon namo. Okay, salamat Ati As sa balon namo. Salamat ko ni Ati As. Unya adto na mi Cagayan kay nanay ka para Cagayan. Muning terminal na mo diri guys. Nakatugbong ang mga taga-bukid pagod. Lantaw-lantaw sa mi diri. Tara day si Bunsoy guys na ana gikan sila eskwela dat kay maguban ra man ko nila pag pangas. Unya ko na ni panghatag ang ilaha. No? Day mi diri sa balutan. Gusto ko na sila makaon ba no? Naatrasa mga maring. Nadwa ako man. Utang isa to. Pumuli sa niyo tubig dali. Wagi. Pero ito. Dalang, gusto na rin. Bunsol. Kaon daw sila balot.
Gusto kayo nagtaro-taro mo. Guys, tuwa ako mahura. Guys, balon. Balon. Ini kan suka. Balon. Hayang. Nah, ini dua jalur saya. Ano dua mama manda. Labi na ko si Chay Chay di ko kaon ba yun? Mga unta. Kontra ni Way. Alay mga unta. Picture ma? Nung nakakaon ka sa balot. Ganun ba ako? Ay. Oh, balik na. Daong po ibo na. A few moments later. Yan guys, kay magpalit ta sa unsay at mga balon-balon sa mga bata. Ito na lang. Nude. Direta guys. Palita na ni sa uban-uban eh sila. Asa man pagkuha ka. A day in my life. Agay. B. Jay. Agay. Naram din dito tiya. Sima ba? Kata dane. Margarine.
Agkaripak din ang margarine. Narate oil ha. Ipag duha. Ay, ako ra. Ako ra. Diyan kasi lang disposable na. Import man ni siya. Floor wax. Na-enroll na ka, Jay. Jay, na-enroll na ka. Mermaid. Ay, ito araw. Bi, kani, bi. Ganan kani. Kani may lamit ya. Pagpila niya. Presko. Presto. Kanina. 75. Wow, chocolates. Pura ng chocolates. Jangan kasi sila. Yema. Ay, kakakuan mo na. Natay dapat ni Baligya katang awat sa pinatag ni Ate Ash. Ano Jay ha? Dutch milk Jay. Dutch milk. I milk. Tanawa na na soy na bay. Magic sarap soy. Magic sarap. Wala man. Wala. Asa di ay. Hintayin niya ako. Pangita so. Dito ra po ito. Basta nara dito oh. Ito oh. Soy pagwag ka pi usa soy. Ha? Ingon bi. Verb. Bukan. Ay, naaraw. Isa mga ta. Wala dia. Hindi na ipit ka. Wala mo sintran. Ana lang kay pinadala ba mayo man lang ito. Dali man presyo niya. Na ay sintral. Vlogger. Ikaw video niya ah. Liloy. Liloy. Liloy.
Dal anak, uban-uban dia ka. Dala dyan. Busy dyan. Pila ni ako. Para let's. Yan na sila sila. Roy, oh, sukli gisa to bugas, Roy. Tawag ko na daw. Tara daw. Wala man sa harina. Wala dahil harina. Dani mo budto. Wala harina dagto sa ako. Lo apit. Tay guys, nagabinan mi. Nya nara mo ang dala. Kanitag bugas. Yang kani kang Mother Earth ni ipa. Kuan kana ang patugon. Nya palit din tagpan. Ang gunita na. Butang diha. Iso nakaabot na di ay ni. Ikan ni dito sa Balinguan. Nagbinan mi. Nagbinan mi kay hapon dugay kay ko nakasakay. Nagani kini ako igagaw. Nakasakay ko motor. Nakahits na hinuon. Tumao din ni ako ang napalit eh. Napalit ko og bugas. Nahaksak. Yan na kay itlog nga isa ka pre. Pang uban. Quick chow. Para na ila direktoro na nila kay mura man gid ang kuan. Ala. Madali-dali. Hi guys. Hawa dabi. Kailan ka na Ciao ma. Ma? Nakamanamasi. Tinapa. Mahulog na ba yung tinapa? Asa ka galing uban. Tinapa. Makaon. Nagbalon nila. Alternate pura na. O to asay biscuit. Ano yun ma? Tuyo. May wax. Atay oil guys para kuan sa mga bata. Nagani kay nabantayan ni Bunsoy sa kuan na ba. Ay, naapag ginahulog din na to soy. Napay nahulog. Naramang kang tinapa na nahulog ten. Aman. Isod na ko sa bag. Ay, nangahulog kay silupin na. 5. Yan apay sobra man. I-keep ko lang ni ang sobra kay nabi ang mga ba. Kidots o kaantin ni nga ilahan ang inasubo. Yan kapi. Laam uban dani. Na asukal. Tanawa dito. Ya Milo. Uy, dili mo magtagsa ka buk Milo dani ha. Sa isa ka kamo ni tata sila ni kuya ug ni Bunsoy. Tunga ra mo. Para dugay ninyo mahurot ha. Na ay Milo. Ako nasa balay na sa tagatong gatas na. Ha? Ang gatas? Nya. Naada yung tapan. Pan guys. Ma, Nya.
sudan na mo guys. Ala, dagan kay salamat ate. Unsa man ni ay palit ko og Ay, katong... central Ito na nakarap. Ah, kanang medyo super step. wala yun. Kaunsa ka, kakulpit ba? Ala, ko'y kinalan maghalin mo ron. Kapras ka kuya ba? Ha? Kapras ka kuya. Kuya. Pangay na lang ba ka to? Mga panakot na lang dahil sa kunya na atay isda. Okay, wait, tubig. Kasi isda na galon mo. O naapoy tulingan niya dito sa buhol nya kaning wa mo ni iyala ibalon ug makukon magprito prituhon na siya kay di man ta makadaghan og kung kon pwede ra unta to nya kay prituhon na lang ana mo kay madaot kay asingon wa may tuan. So daghan king salamat sa mga agi-share nimo nga blessing ati as daghan kay salamat. Guys, mga una dayta among sudan kay lechon nagpalit mi ug naapod tay kinilaw guys. Natay kanon so daghan king salamat sa tanan-tanan gid ati as nimo nga gipang share na blessings no. Tuara dito ako nang gipang kuan ang uban daghan kayong salamat. Nauna ta guys. So mag-pray na sa Jesus. Father, the Son, of the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in this way we hear about you, see from without you, to Christ, O Lord, Amen. Father, the Son, of the Holy Spirit, Amen. Amen. Sa naon ta guys. Ako ra bidi, ako record eh. Ta. Never. Ay, double man to. Ano kayo lagi? Ano lagi na sa bumo? Yan, di kigol. Ari na soy. Lukat ko mo ang talaga. Asa ha, asa ang tipo. Okay, wala na din naka. Ano pang tagaan? Ako na kung ito. Pagkakit na lang. Taner kong bulawang ko. Ano say? Ako? Kuya, papagsikan ka nga. Ano ito? Kuan si Princess. Ano ka Princess? Ito, di ka magsalit kuan. Ang sabay ka. Ano nila? Never feel them. Anong ganaon mo? So, ang mga bata, oh. Oh, di ba? Gamit king hagdanan. Si Princess, si Loyloy, og si Bunsoy. Kaya among kuan dani kay amot na unsa to ang kurana na mo. Naram kuan ko. Ako naman. Ay, Ginoo. Bitin itu niya ko lang.
Ang inyong maan nyo nga, hatag ni Ate As. Si Kuya Raog si Kuya Bunsoy akong ihatag nila. Sabi sila mag-budget ha. Ang inyo, kadara ko adlaw mga tag ninyo. Ano naman sa dos? Sila. Pagdis, parang yung biskwit. Favorite ko biskwit. Kung ay biskwit, 20. Gods. Nga, pwede ka na isa nito. Hmm. Sugot ini si Laling, wala balon din da. Dali ko na ito napagurot ang pandayo ka lang atong biskuit. Pwede mo mong palit ka. Diyos ra. Binulo 5. Diyos po 5. Kung dili ang inulutuon ang kanang para ipamahaw ninyo, inyo na ikuan, butangan og ice, bunsoy. Pwede ra butangan, pero kung lutuon ninyo, lutuon na ninyo. Or doon, ano? Kumamuta. Perito ra ako ha. Hmm. Napako. Ayun, siguro ag sa'yo, doon siya mata pa. Ano, pagay ko na kuya nakamata. Excited na sila, kaya murag si bunsoy, ang patot mo sa bunsoy. Ako ko dyan pagkasunod dyan. Hapit na ito malutong hotdog. Nasa na dyan ko? Doon, tikaw-tikaw. Jijay, ano ka, city na. Oo. Ay, panalito ko ya. May tamang ikaw. Paano ba yun? The next day. Hello guys, good morning. So karon magsayuta pag mata kay mga pita. Nga. Naglungag po si Bunsoy. Ang mata ng mga bata. Nga. Palit na lagi tagpahan, kaya nagtubong mo kagahapon. Kaya mga unday tagpahan. Pangas ang tagabok. Kanya, napangitay palaman. Palit na ko sa kape, kaya magda naman ko kape. Lugar ko ito ng harap. Kati yung is-ibe ito katias. Kape. Yung mga pili ito guys. Daghang liking salamat at tias. Ito na si Liloy. Sa imo ang gi-share namong blessings tea. Na karon ito na ako ipanghatag sa mga bata kay wala na ko ipanghatag hatag gabi kay pag-abot sa namo diri sounds may sound silingan ba na nagbijuki sinitro man lagi ni Dani say sa loy ang narin dayo ali na pamatahan ang mga bata, Ten. Dali lang ako. Siguro niya ito na po. Ibayo ito na ito. Ano ako? Kapilo. Tunga na ito.
Kuha na to sa kwande. Nagumol mo sa bahaw? Ikaw na mga mangod mo kuya. Pero magkunan eh. Iyar lagi. Bunsoy. Dili de stricto ang kuan dili. Di kag sapatos ug ag eskwela ka. Ano man? Hindi naman, basta maka-uniform. Balag di ka sapatos? Ang nila raman kay dili magpagawa sa estudyante ko. Kuan ko anong register ba ba sa dili mo isa. Hindi pa mo gawa sa oras dili ko. Sa to, may gamit ka. Wag gid pa kagawa sa isa. Kay katuring estudyante nga gisuguay sa maestra niyan disgrasya ang estudyante. Mata na siya sa'yo, da. The princess. Nga alang kwarta karon dili na nako hatag nga bulto. Nino? Walang nga ito. Ako na nila. Di pamagitan mga ako sila og mga biskwit. Wala na ako sila pang wani sa juice kay dito ra sa eskwelahan ka na may tag 5 na po'y tag 10 kay bugnaw ba. Ay kurta mang. Pakain mo. Yang na hiwal-an da na 10. Agoy kinsi-kinsi 10. Kanang mga 5-5 10. Daw 20 nga plata yung hiwal-an. Wala siya kabaludan ng mga kwarta nga papel. Daw dili pud ang ayan ang bata magunit sa kwarta kay kung may kwarta si mama mangawad na mo. No. Hindi ko na sila pang anda sa kwarta kay kana sila luy-luy isakto naman sila kay edad. Bunsoy makakuan na na kaniya kung gagmay di ko ni anaron og kwarta kay pag kwarta si mama di na mag-eskwela. Pag di mag-eskwela pa, undangon na yun. Undang ka? Kung may kwarta? O, dili. Eskwela siya, bala o siya baon, guys. Very good kini kong laling. Balago ko na siya baon. Eskwela siya. So, daghan king salamat. Daghan king salamat sa tanan-tanan atias sa imong gihatag. Salamat din. Kaya sa imong yatag ng mga para balon-balon. Kaning isa. Kaning maldita. Salamat at sa among abalon. Kapon na siya so daghan-daghan king. Indot kayo ang panahon, guys. Hapon. Init kayo ang adlaw. Gidi ako ang So karon dani ra ta soy di. Kay murag dira kay klaro ang sounds. So karon di ay ako na nihatag sa mga bata ang ilahang gihatag ni mga allowance sa tias no. So nara bunsoy. Salamat ate sa imong gihatag nga pang allowance. God bless you. Okay. So salamat kuno ati as sa imong gihatag nga allowance. Balor na 5 ka buwan na. Imo sa lay. Daghang salamat ati sa amo alawan. So daghang kayong salamat ati. Sila na magkuan dana kamo na dana magkuan di na ko mohatag niyo. Salamat ati sa imo ang mga blessings na gihatag no. So akong gipanghatag nila kay para dili na ko maghatag-hatag nila kada adlaw. Ako na nahatag ni Loy-Loy og ni Bunsoy ang tag 1,000 ti ay sila na dana ako ipabudget dili. Salamat jud kayo no kay bisan tuod lagi salamat jud sa nga tanan kay ano nagkuan pug ko nga kada kuan baya kada adlaw biya hatag so na nang dako king tabang na namo labi na ti sa mga bata niya lipay pug kayo sila no. Excited kay sila gapon kay inano mo kuupin mo ko sa mga bata kani akong mga dag kuupin ko na
makabas muna sila kung ako cellphone pod kung mahuman ko og upload butang man dayon nya pabasahon sana nako sila para pod sila kuan pod sila. So kining duha kani wala ko ni gipang-anad sa mga kwarta nga inanha nga naman ni sila tag 500. So ako na sila tagaan sa kada adlaw nagpalit kog biskwit ako nagpalit og juice gahapon kay kana ang kuan man juice. kining para sa na di mabugnaw ba na di pwede ra magud sa eskwelahan mo palit tagaan na ako sila sa adlawan tagaan ni nako piso kada adlaw piso. Oh. So jeez pasalamat ni Ate Asday. Salamat Ate sa among balon. Ikaw be. Salamat Ate sa among balon. Oh, so daghan day gid kaayong salamat Ate As no sa tanan-tanan niyong gihatag nga blessings namo kauban sa imong habibi. Daghang kayong salamat Ate sa suporta pod na support pod imong habibi sa amo nga paghatag nimo wala nagbabagbo. So daghang king salamat sa tanan-tanan nga nag-support pod sa amo ang mga video. Daghang king salamat pod. So wala nag-skip ng ads. Daghan pod kayong salamat kay dako na naking tabang namo no. Labi na sa mga estudyante, mga sweldo ta bala ginagmay. Ug sa nag-share ng blessings, daghan gyapon king salamat. So permintin jud ko ninyo pasalamat kay kanang dili na na namo bayaran ng kwarta. So pag-effort na lang na pagpasalamat. So daghan king salamat sa tanan-tanan nga nag-share ng blessings labi na kay Ate As karon. Daghan king salamat o sa tanan-tanan o kay Ate USE unta maoki na sad siya ti labi na karon sa imong mga problema. So wala gid nilain nga ikatabang nimo ti ang pagampo ra jud. So unta na maoki ka hinaot pa unta na diha no. Oh, dani ra ko kutob sa among mga simple video. Daghang salamat. Kayong salamat sa tanan-tanan Ate As sa imong gihatag nga blessings namo ti unta tagaan mo kabaskog diha sa Panlawas no. Tagaan mo sa kabaskog diha sa Panlawas, ipalayo mo sa mga katalagman ug sa mga disgrasya no. O more blessings na mo abot ninyo kauban sa imong habibi ug sa tanan-tanan nato nga unta perminti lang ta unta good health no labi na sa panahon karon ka lipay kita diri lipay kita na nga save ta sa mga katalagman. Ang kagahapon ko sa nimbaw tang balibo na bata na anak ka na nga datugan sa Jinsan to sa Baron to Davao. So bliss gid tayo sa Ginoo dako na gid kay ng grasya nga tay mga balatian kay sa tuang tagsa ka pamilya. So dani ra ko kutob sa ako mga sample video. Daghan salamat ug God bless natong tanan. Bye.